Guys, na-swing na guys na naka-color blue guys. Na siya guys. So, kani siya guys, green ni siya karon nga murag nalubog siguro or gikan kauwan sa babaw. Pero og maligo ka diri guys, tinaw jud ni siya guys. Og wala ya mo itaw atong babaw guys. Na guys, oh, nice kaayo. Overflow. Nya gafag-fag bitaw guys, nice kayo mag chill guys, tagay-tagay ito. Ayaw tagay-tagay kay ang mga sagbot biyaan ra. So mga to na ta guys. Kikikutasan ako guys. Ako'y pamahaw. So what's up mga ka-showbikes? Welcome to our new vlog. Mga tukta karon sa ABATAN overview nya, mahapit ta sa Kabawan. Adto ta sa ABATAN overview kay mutanaw ta sa sunrise. So mga adto na ta. So what's up mga ka-showbikes? We're finally here at ABATAN overview. So na-witness na to ang sunrise sa ABATAN overview. Nice kayo guys. Akong ipakita ninyo guys. Nara guys. Then kani guys. Kana siya guys. Nice kayo guys. Then kanang murag porma og naka-heart. Mo na siya mga dahon sa paragama og atop sa mga native nga bay. Seems like everybody's falling in love except for me. Maybe I'll find love when I'm 23. They say, boy, just make up your mind. You're wasting your time waiting for someone who will set you free. Well, I'm sorry, but I disagree. I guess nobody finds the wrong way to do it right. Maybe I'll find love in another life. All those TV shows that I held close were only ever lies. A fairy tale love that I'll never find. A symphony, one for the lost out in between. A city of fallen dreams, a city of angels. There was a girl with the sky full of stars in her eyes. She was chasing a world that was so fast it left her behind. She ran for days, but the days became years, and hope went away as her smile turned to tears. Now there's lines on the face of the girl with the stars in her eyes. Sing me a symphony, one for the lost and in between. The city of fallen dreams, the city of angels. Sing back the melody, a song for. Guys, ABATAN overview guys. Na-open ni siya atong year 2020. Nahimo ni siyang usa sa jaginganan or ukinganan sa mga taga Maribuhok and also sa taga Manga, Tiganhipod, then taga Cortes and also sa mga taga Tagbilaran nga tigjaging. Dinhi sa una guys, kina-crowdedan ni kaayo guys, maghuot ani sa una. Then karon nauso naman ang bike. So tagsa ni tiganhi guys. Dili na kaayo daghan, dili na kayo crowded. Then guys, ug moanhi mo guys, walay entrance fee. Makaanhi mo diri
Mas nice ianhi-ani hapon o buntag. Nya, napoy mga tindahan ani nga nagbaligya og mga food. Mga soft drinks, mga junk foods. Guys, nakoy na witness ba? Ang tubig kay nabugnaw oh. Mura siya og pabugnawan. Nagmuy siya oh. No? Bugnaw kayo. Karon pa ko. Bugnawa din jud kayo diri. Nice kayo tambayan ni guys, buntag. Kaya kuan. Mas nice diri mag overnight. Kay ang lugar nay patag oh. Nice kayo. Oh, shout out dai kang Rocky Kirsulis, kang Janjan Tulay, kang Gerald Karaan nga tigbike sad siya. Then kang Plang Plang nga taga Kabilaw. Plang, moadto ko sa inyo ha Plang. Mulaan ko sa Kabilaw. So stay tuned lang Plang. What's up guys, mga tuta karon sa Kabawan. Adto ta mo agi kay bulag basta sa Busaw. So while kuan ta guys, mag-video ta gamay guys. Karang bridge guys. Metal bridge. Kung mutabok mo ani guys, maghinay jud guys kay dangog kayo. Dili bagkuan kay ug maka-brake ka guys. Na tapot jud ka. Dili ang brake, ikaw may mo tapot. Na off-road gamay guys. Nya. Kuan na pod. Saminto na pod. Daghan kayo kuan na ni guys o pound guys or gitawag di siya og nipa. Mo ni gamunon og pound. Morning. Kuan ugma or Saturday mudong ta kay manguan ta kung say hibaw mo gama og pound kay magkuan ta i-preserve na ta ang kuan as maribuhok kanon as kuan magkuan sa product sa pound. So kuan lang ta guys, stay tuned lang ta. Bye bye guys. Nanata karon sa kuan Barangay Kabawan. Nanata karon sa eskwelahan duol na sa kuan guys. So nara guys oh, eskwelahan sa Barangay Kabawan. Mingaw kayo guys kay walay klase. Kay bakasyon na joke bitaw modular siya guys. Nya kato nga agianan guys. Padung to siya lagbas sa buwan hapon San Roque. Ari ta mo agi guys kay magadto ta sa naay basakan guys sa barangay Barangay Busaw. So as taas po atong dungon guys. Morning. Morning tay. Nasi tatay guys. Ang gikuan na ni panginabuhi diri sa Busaw guys is basak tapos pagamaog powd or nipa. Morning tay. Nabot si tatay guys. So what lang tagamay guys kay layo pa to kundungan guys. Morning. Nice on the rides guys kay kuan siya. Dili siya off-road. Off-road. Bitaw. Dili siya hangak, dili rough road. Nice kayo guys. So gafag pa siya guys.
Damag pa siya guys. Bugnaw pa kayo guys. Fresh na fresh. Marag fresh lumpia. So doon na ta sa basakan guys. Pero kayo guys kay drive ko while huwag ko sa camera. Morning! Yung buntag! Buntag! So guys, naraan what? Ayaw pa din kayo guys rice fields. Napa ito unahan na yung begogan. Kasagutan na ito. Luwat-luwat lang ta. So dara guys. Ang rice field Akabawan Busaw. Mga pa'y pagtanom, mga pa'y pagka-green. Dili pa siya time pang harvest. Napay gatanom guys oh. Nga guys, gatanom guys. Ngadto na ta. Kay murag init-init na siya guys, pero napagay po yung pag diri guys. Nice kayo. Sige guys, stay tuned. Busa elementary school guys. Nya ang sa unahan guys, na high school. Napitubi guys oh. Na high school guys. Nasyo na high school siya guys. Dong! Guys, na sila kaliguanan diri guys, itawag og overflow. Mga tuta. So nara guys, ani agiun guys. Ani siya agiun. Padung sa overflow. Hayo-hayo po ni guys na wala po di ka-meters. Na po yung rice field sa ni guys oh. Nga wala pa tamni, wala pa daruha. Ongoing pa. So atong i-off atong camera. So guys, natakaron sa overflow guys sa Busaw Dapit guys. Na siya guys, so nice kayo guys. Then napon si Kuya gawashing guys, wala ta kay lakon sana. Then guys, mo ni siya gitawag og overflow kay once sampungan ang iyang agianan bitaw sa tubig guys, mo overflow jud siya guys. Na nice kayo guys. So mobalintag position. Balintag lugar guys nga makita na to ang overflow. Kasi ate guys. Sunod ko niya kay nice at kadapita picture guys. Wala, dangog kayo guys. Hinay guys. Wala siya guys. Overflow. Wala ko kay bawasa ni Padong. Amurag sa ABATAN ni Padong guys. Kaning tubig. Ikan siguro ni siya sa balilihan. Nice kayo guys oh. Nara guys, overflow guys, nice kayo. So mga to na ta. Kaya murag oras na. Oras na. Sige guys, what's up guys?
Tangog kayo guys. Masipyat ra kagamay guys. Tumba ka guys. Nice kayo guys oh. Guys, na-ice swing na guys na naka-color blue guys. Na siya guys. So, kani siya guys, green ni siya karon nga murag nalubog siguro or gikikan kauwan sa babaw. Pero og maligo ka diri guys, tinaw jud ni siya guys. Og wala ya mo itaw atong babaw guys. Na guys, oh, nice kayo. Overflow. Nya gafag-fag bitaw guys, nice kayo mag chill guys, tagay-tagay ito. Ayaw tagay-tagay kay ang mga sagbot diyaan ba. So mga to na ta guys. Sige ko tasan ako guys. Ako'y pamahaw. So what's up guys? Ningabot na ta guys. So paway na ta karon. Pero sa pa sa mong silingan kay mga only kinilaw. Sige, bye!